Magusa katuig ng waiter sa Malaysia ang Pinoy nga si Rimart Morga, 29 anyos nga taga Pangasinan. Layo man sa iyang yutang na tawhan, naningkamot si Rimart nga manarbaho aron dunay kapadalang nga kwarta sa iyang pamilya sa Pilipinas. Medyo nahihirapan kasi siyempre tayo mga Pinoy pag first time natin pumunta ng ibang bansa, medyo takot pa makipag-usap sa ibang lahi, takot na magkamali. Pero after few months, okay naman na nakikipag-diruan na, nakikipag-ulitan, tapos yung mga regular customer kila. Gawas sa resto bar nga gitrabuhan ni Rimart, daghan pag mga Pinoy ang nanarbaho bisan asa nga industriya sa Malaysia. Sama nila Karen Cortez o Chris Meros Limpales nga nanarbaho sa usa ka kan-anan. Pareho sila nga taga Mindanao, taga Cagayan de Oro City si Karen, samtang taga Mandug sa buhangin sa Davao City si Chris Meros. 8 years na nga OFW sa Malaysia si Karen ug dunay tulo ka mga anak nga gibilin sa Pilipinas, samtang napulo ka tuig na nga nanarbaho sa Malaysia si Chris Meros. At first, trabaho ko as a DH for 6 years. Isa ra amo, and then after that, diri na nagkuha na rin ko, nagtrabaho na ko sa gawas. After dito sa akong amo 6 years, then I tried to work in rental apartment as a concierge. Tapos, after that, pag nag-work ko dito 1 year la, then diri na dayon ko 3 years. Tapos, different siya, pero if diri man gud sa Malaysia kung magtrabaho ka gawas murag kuan lagi hapon pero dako difference lang gyapon kay diri maka-income ka og extra sa gawas. Ulin mi din kay utang man ang among amo. Dako kay diferensya oy. Dako times 3. Busa gidayeg sa mga taga Malaysia ang kakugi sa Pinoy ug ang ilang dedikasyon sa trabaho. They are good. They are good in the customer service. Even though English is not good, but when they work here, when they talk to the customer, they improve themselves. They improve. Now they are very good. They can talk English fluent. Sometimes we also have Philippine customers come here also. They entertain the customer like it. They also bring their own friends come. Wala sab na himong babag alang sa mga Pinoy ang lengguwahe sa pagpanarbaho sa Malaysia, ingon man ang panaglahi sa naandan nga kultura ug tradisyon. Yes, because that one is very important. That's how you communicate with the customer. You know what the customer wants. Customer asks you something, you can explain to them. So that is the reason you should know the language. Pipila lang sila Rimart, Karen o Chris Meros sa mga Pilipinong nanimpalad sa laing nasud alang sa ilang pangandoy, pamilya ug maayong kaugmaon. Niadtong 2024, ang mga Pilipino naglangkob og 8% sa expatriate workforce sa Malaysia nga adunay total nga 113,493 nga mga expatriate sumala sa Bernama. Gikan dinhi sa Pitaling Jaya, Malaysia, Eugene Hinutan, Newsline Philippines. Stay safe.